A day in my life as a tao nga nangandoy mamayat, pila na lang katuig ang ilabay wala gihapon na bayat. Charot, yate maguni si Cindy ba kay sikugtan og video niya masundog nino nako na yung a day in my life as a burikat nga naabot sa Amerika ba. Charot, hello mga kapisngin, nangadto mi ani sa Matina Shrine Hills kay managkot ni isa po ni gusto nga tuwa sa kong papa unang crocodile and then there is sa Matina Shrine Hills kay nanagkot mi din hiya tapos ang una namong gi atiman jud is nanguha aning mga tagak nga mangga no. Dagan kig mangga guys kanang libre ra man gud siya manguha diri tamis pa jud kaayo. Yung mauto, pag humana mo puwit-puwit sa gilid, nanagkot mi, and then, amo na siya. Papaday mi nanagkot day guys. Padulong pa day mi dito sa candle station. Hello, Sisi! So, mauna, padulong na mi sa candle station guys. Nanagkot mi. With family again. Continuation sa birthday sa among father. So, mauna siya guys. Na-tour ta mo diri sa Matina Shrine Hills. Kaitom na kong ilok. Oy, dako pa jud kay bukton. Sa dira na ninyo siya guys ha. Ano na ninyo pansin akong ilok nga ito. Makakwarta tayo pa derma na to na. Sana all! So, mga na siya guys. After na mo magdagkot, kay namunit na mi og mangga sa gilid-gilid. Ngayon mo to na may caretaker dito na siya nga diri daw sa unahan manguha kay tamis daw kayo gagmay siya pero tamis kayo. So kami tagbo may pinunit awa ko mama guys. Happy kayo. O di ba? Sulit kaya mo pagkadto sa Matina kay nanguha ming mangga. Free ra man daw siya. Free ra daw ni siya guys. Wa jud mi nang ano ha. Free ra jud daw ni nananghid mi. Anas lang pwede ra daw manguha. O di ba gibalik-balik na ako kay basin komentan tanig bawal manguha. Pwede yun siya manguha guys kay gingnan yun mi halos sa tagahinlo dari. Pwede ra manguha ma'am. So mauto nanguha mi. Hasta na mong dagharan ako guys mga 3 kilo siguro ni. Tamis ba ya siya so far? Lami ang mga tagak niya. Pero lami good siya. Basta lami siya guys. So mauna na siya guys. Thank you for watching. Mauna mong ganap sa Matina Shrine Hills. Nanguha og mangga. And then nanagkot and then nagpray. Pasalamat sa birthday ni Didi and sa tanan. Thank you guys for watching. Cindy, ikaw jud ang hinungdan na niya akong introduction ba a day in my life jud. Thank you guys.